Mubalor ngadto sa 2 o 3 milyones pesos ang kantidad sa alahas nga natuli sa upat ka mga armadong lalaki sa usa ka pawn shop sa Dalan, Colon, downtown sa Dakbayan sa Subo kaganihang buntag karong Sabado, Nobyembre 25. Makita sa CCTV footage sa maong pawn shop ang pagpasok sa duha ka mga lalaki sa mga alahas sa usa ka bag samtang ang duha nila ka armadong kauban mo ay nagsilbing lookout sa gawas sa pawn shop. Makita sab sa CCTV nga dunay gipagawas nga customer ug ang uban gipahapa sa sulod. Sulod lamang sa 5 minutos, daling nakaiskapo ang mga tulisan luwan sa duha ka getaway nga motor. Asoy pa sa mga saksi nga si Jeffrey Managaytay nga unang nagpaila ang mga nanulis nga daw taga National Bureau of Investigation kon NBI. Tingnan namin nga namula. Yan ana sa NBI ko sila, mo ray gingon. Manadaga naman ko ano tanaw. Armas sa armas silang gidala. Natagas lagi yung mao sa armasa. Subay sa nagpadayong investigasyon nila ni Police Major Miles Dumuslog, ang hepe sa Carbon Police Station, miiskapo ang mga tulisan paingon sa Dalan, Leon, Kilat. Inaano natin yung mga tao natin para i-check yung mga CCTV dito sa papunta sa it's either Leon, Kilat or San Chanco. O mga higher-powered firearms yung dala nila eh. So i-conduct natin yung investigation. Kung meron tayong update, we will update immediately. Dugang pa ni Dumuslog nga nakuha sa CCTV footage ang gibit-bit nga M16 ug M14 rifle sa mga tulisan samtang armado sab ang ilang mga lookout. Gituohan sab nga ang mga suspetsado mga dayo dinhi sa Sugbo. Gimonitor na sa Carbon Police Station ug Cebu City Police Office ang mga surveillance footage gikan sa mga establishmento sa maong dapit. Padayon sab nilang gitino ang tukmang kantidad sa danyos nga nakuha sa mga suspect. Kini si Mary Francis Lin Kaayon alang sa MyTV, Cebu.